Constitución, Federico Valentino Patrocinio Migalios Lourdes Jaime Delfín. Presider, coming pa.
Atong mas presider karong hapon na Sir Reverend Father Roland Angel Anthony Torres. Palihog Manindog.
Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Heso Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga kaigsunan, mayong hapon ka natong tanan. Ani kita karon sa kauhaag tulo nga Domingo sa liturhikanhong tuig sa simbahan. Ug niining atong panagtigom karon, ani kita sa ikaapat nga adlaw sa atong misa novena, pagpasidungog sa timaan sa Dios nung gugma alang kanato nga mao ang Santa Cruz. Ug karong adlaw usab espesyal nga Domingo nga atong gisaulog paghandom ang adlaw nga natawhan sa mahal nga Birhen Maria. Busa uman sa atong general intentions, atong ilakip sa atong katuyuan ang pag-ampo alang sa itong mga kaigsuunan nga mga masakiton, kanila nga anaas mga pag-antos, o ingon man iampo na to ang mga birthday celebrants sulod ni ining buwana. Apil ko, di na ko musulti speech sa akong kanusa, ha? O garon mamahimo kitang angayan sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga kalapasan. Dungan kita sa pag-ampo, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako og dako uyamot, sa hunahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ko kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo ko iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagigahom sa nga tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kalikasan, himaya sa Diyos. Himaya sa kalikasan, himaya sa Diyos.
kanimo, Ginoong Jesus, tugtungan ang sama. Himayas, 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 himayas sa kapitasan, himayas sa Diyos. Ginoong Jesus, Cordero sa Diyos. Kaluoy, kaluoy, kaluoy kami. Himayas, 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 himayas sa kapitasan, himayas sa Diyos. Ikaw nagalingkod sa tuon, sa Diyos Amahan. Ikaw lamang ang Ginoo, ubang sa Espiritu Santo. Amen. Himayas, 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 himayas sa kapitasan, himayas sa Diyos. Himayas sa Magampo kita. O Diyos namong amahan, tanawa kami nga mahigugmaon. Sanglit imo kami nga giluwas ug gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan ug dada kami nganha sa langit nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ingna ang nakabsan nagpaglaom, pagmaisog og ayaw kahadlok. Muanha ang imong Dios aron sa pagpanimalos sa imong mga kaaway ug iyak kamong luwason. Makakita na unya ang buta ug makadungog na ang bungol. Maglukso-lukso na ang bakol daw lagsaw, ug mag-awit ang amang sa kalipay. Kay didto sa kamingawan, mudagayday ang tubig, ug may mga sapa na ang disyerto. Ang kaniadto balas nga init kaayo, mahimo ng usa ka linaw, ug ang naliki nga yuta, mahimo ng tinubdan sa tubig. Ug sa mga dapit diin bugang ug kupong-kupong ray nanubo, ug gipuy-an kini sa mga lobo, manubo na ang mga sagbot. Ang pulong sa Ginoo. Day ka ang Ginoo, kalag ko. Day ka ang Ginoo, kalag ko. Ang Dios ni Jacob matinumanon,
hangtod sa kahangturan. Nagapadangat sa katarong, alang sa gidaog-daog. Nagahatag og pagkaon sa gigutom. Ang Ginoo nagaluwas sa mga bihag. Ang Ginoo nagahatag ug pagtan-aw sa buta. Ang Ginoo nagabangon kanila nga nahilo ka pa. Ang Ginoo nagigugma sa matarong. Ang Ginoo nanalipod sa mga langyaw. Gibuhi sa Ginoo ang mga ilo ug mga balo. Apan iyang gibaw ang paagi sa dautan. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios o Sion, latas sa tanang kaliwatan. Alleluia. Daiga ang Ginoo, kalagpon. Kinutlo, gikan sa sulat ni Santiago. Mga igsuon, kamo nga nagtuo sa atong halangdong Ginoong Hesukristo, angayan ninyo pagtagad ang mga tao. Pananglit, may usa ka dato nga nagsingsing og bulawan og luhog pamisti, mutambong sa inyong pagsimba, og mutambong usab ang usa ka kabos nga nagkagidlay. Kung tagdon ninyo pag-ayo ang luhog bisti, ug moingon kamo kaniya, diri ka lingkod sa labing maayong lingkuranan. Apan moingon kamo sa kabos, tindog diha og lingkod diri sa akong tiilan. Nakasala kamo sa inyong pagpihig-pihig sa mga tao ug sa paghukom sa dili mataro nga paagi. Pamati kamo, minahal kong mga igsuon. Ang Dios nagpili sa mga kabos ni ining kalibutana aron mahimong dato sa pagtuo ug aron makapanag-iya sa gingharian nga iyang gisaad sa tanan nga nahigugma kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Alleluia.
ang ginumana kaninyo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Unya mibiya si Jesus dool sa Tiro, ug milakaw latas sa Sidon ngadto sa lanaw sa Galilea. Ug may usa ka tawo nga bungol ug amang nga gipadala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Jesus. Ug mihangyo sila kaniya nga ang iyang kamot itapion niya sa tawo. Busa gipahilayo siya ni Jesus sa mga tawo, ug gikulkog niya ang iyang mga tudlo sa dalunggan sa tawo. Unya gituthuan niya ang iyang mga tudlo ug iyang gihikap ang dila sa tawo. Ug mihangad si Jesus sa langit, nang hupaw siya ug miingon sa tawo, Ephata, nga sa ato pa, maabli ka. Diha-diha nakadungog na ang tawo ug maayo na siyang musulti. Ug gipinahan silang tanan ni Jesus sa dili pagpanugilon niini kang bisan kinsa, apan hilabihan hinuon nilang panugilon niini. Ug natingala pag-ayo ang tanan ug miingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan. Bisan gani ang mga bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang mga amang makasulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa makausapa, maayong hapon kanatong tanan. Sa dili pa ko mupadayon sa ako ang pagpaambit, ato anay nga hatagan sa masipang pakpak ang mahal nga Birhen Maria nga kinsa nagsaulog siyang adlaw nga natawhan karon. Ambot lang kung nakadungog na ba mo ni ining panultihana o panultihon nga nag-ingon. The greatest symbol of love is not the heart but the cross. You know why? Because the heart can stop beating, but the man on the cross will never stop loving. Akong usbon, that the greatest symbol of love is not the heart, but the cross. Why? Because the heart can stop beating, but the man on the cross will never stop loving. Nabitay ustorya sa kinabuhi ni San Pedro sa panahon nga didto siya sa Roma. Og diin si San Pedro panahon sa gitawag nga persecution, misibat siya sa Roma. Og pag-adto niya agi sa gitawag nga Appian Way, nasugatan niya ang Ginoo nga nagbitbit sa cross. Og gipangutana siya sa Ginoo, Quo vadis, Domini? Nangutana si Pedro sa Ginoo, Quo vadis, Domini? Mingon si Pedro, asa man kapadulong Ginoo? Apan si Kristo miingon siya, Romam eo iterum crucifige. Mobalik ko ngadto sa Roma, kay magpalansang ko pag-usab sa cross. Mobalik ko sa Roma, kay mobiya man ka. Nganong ako maning gisulti? Haron pagpakita nato mga kaigsunan that indeed, the man on the cross will never stop loving us. If we stop loving the man on the cross, buot niya nga magpalansang pag-usab didto sa cross, haron nga siya magpadayag pag-usab sa iyang gugma. Kung maghisgot ag cross mga kaigsunan, unsa may musantop gilayon sa ato ang huna-huna, moingon diyan ta nga kining atong mga kasakit, cross sa akong kinabuhi. Kining mga pag-antos kalisod,
kagulanan, kapaitan, ug uban-uban pa. Moingon dita, cross sa akong kinabuhi. Usahay moingon sabta, paitan ning naatay cross, daw wala natay kalingkawasan, wala natay kalipay, wala natay kalinaw, kapaitan o kawalay paglaom. Apan matud pa sa usa ka magsusulat miingon siya, God's love for us is not a love that always exempts us from trials, but rather a love that sees us through trials. Mabitaw na ubang mga tao nga mo islang mga kaigsunan, nagsige man ta kog simba Ginoo, nagsige man ta kog novena, nagsige man ta kog ampo, nganong ako may nag-antos, nganong kami may nasakit, nganong ang ako mang mama mo'y namatay, nganong dili man ka nang among silingan nga marites kaayo. Ang pangutan alang Ginoo ay nagpangamong po diha, no? Kaya nanungo naman ha, no? Kanong dili man ka ng uban, nga way po sa katilingban, kanong dili man katong diway simba-simba, kanong dili man sila mo'y nag-antos. Again, I would like to repeat this one, that God's love for us is not a love that always exempts us from trials, but rather a love that sees us through trials. Ana ato'y usa ka salida makaigsunan nga di in Chinese movie ni siya. Nakalimot na kung unsay title ni ini. I think ang title ni China Cry. Na ato'y usa ka babay that she was brought up in a Christian family. Nga siya gipaeskwela usab og usa ka Christian family. Apan usa ka adlaw niya na makaigsunan gidakop siya ang iyang sa tungod kay Kristiyano siya. Ug tuod man makaigsunan ang maong babay, gipasakitan siya, gitorture, gipaantos, ug uban-uban pa. And finally, she was being brought to a room. Gidala siya sa kwarto with a simple and a single question. Are you a Christian? Christianus ba ka? Ug ang maong babae makaigsunan, recalling of her life sa iyang kagahapon, sa iyang gitawag nga iyang upbringing, nga siya, gipaeskwela si iyang papa in a Christian education, gipasimba siyang papa in a Christian faith. In the end, bisan pag siya gipasakitan, misuwat siya dito sa blackboard og cross, og didto nakita niya ang cross, og miingon siya, yes, I am a Christian. Nganong nakasulti man siya nga siya Kristiyano, kay tungod sa diha nga iyang gidrawing ang cross mga kaisunan, nakaingon siya that after all, that Christianity without a cross is not Christianity at all. Christianity without suffering or even trials is not Christianity at all. Mao nga ang maong tao makaigsunan, mingon siya ang babay, yes, I am a Christian. Ambot lang kahasa sa atong bahin ba? Makaingon ba ka ta? Taliwala sa itong mga pag-antos, taliwala sa itong pagsulay, pagpasakit, o uban-uban pa. Makaingon ba ka ta? Yes, I am a Christian. Naiubang siguro makaigsunan, magmahay, magduda sa Ginoo, mag-question sa Ginoo, nganong ako'y giingon-anip. Nga sa ato pa di ay mga kaigsunan, ang tubag sa babay that yes, I am a Christian with that cross nga iyang giswat didto sa blackboard, mipahinumdum kaniya nga ang cross di ay makaigsunan that indeed simbolo sa paglaom. Ang atong tema nag-ingon that the Holy Cross, pilgrimage of hope. Matud pa sa usa ka magsusulat by the name of Václav Havel. Mingon siya, Christ will not explain away our sufferings, but He will fill it with His presence. Akong usbon, sa mga pangutana nato ni Kristo o sa Ginoo, nganong ako may nag-antos, nganong man ang akong kaugmaon, piting lisura kaayo, nganong ako may nasakit, Ginoo. But God will never explain away our sufferings, but He will fill it with His presence. Kita ra ba kung naatay cross, pagkadali natong mo surrender or mo give up dayon? Nakahinumdum bitaw ko sa istorya sa usa ka tawo mga kaigsunan, ambot lang ko nakadungog na mamo ning istorya ha,
nga diin ang maong tao ang iyang usa ka kamot putol. Usaray iyang kamot. Unya nagmahay siya siyang kaugalingon. Nganong gipakatawo man ko nga putol ang akong usa ka kamot? Nganong gipakatawo man ko sa akong ginikanan nga ingon ani ko? Nagmahay gud siya siyang kinabuhi. Suko kay siyang ginikanan makaigsunan ug sa katapusan nakahuna-huna siya nga maghikog siya, magpakamatay. Nagbitay siya pisi, nitungtong na siya sa bangko ug pagdayon niyang butang sa pisi siyang liog, nakakita siya dito sa ubos, sa bintana, nga naay usa ka tawo, nga walay kamot, ang duha gyud putol, walay kamot. Nakakita na ba mo sinan ana? Hoy, nakakita nga nung nahilom naman mo. Nakakita mo wala. Susuay ito maghilom. Oy, kasi magtuong ako ba nga mga amang man kong giwalihan, mga bungol, no? Di naman yung mo tingog, no? Bitaw-bitaw, no? So nakakita na ta, ana, ang maong tao nga napa si usa ka kamot pagtungtong niya. Uy, ang iyang nakita dito sa ubos, nagsayaw-sayaw man. Malipayon kaayo. Smiling kaayo. Og miingon siya, buang ano, na ako'y usa ka kamot, pero magpakamatay nako. Tu ay usa ka tawo nga wagyoy duha ka kamot, apan malipayon kaayo, nagsayaw-sayaw siya, smiling kaayo. Di na ko maghikog, kay insulto kay ninako, nga tu ay duha ka, usa ka tawo nga duha kang kamot putol, nagsayaw-sayaw, ug mikanaog siya didto. Og iyang ipangutana nga naabtan pa taon niya nga nagsayaw-sayaw in taon no smiling kay ba siya bay usa may imong sekreto bay kay bawo ka bay didto ko si babaw maghikog na unta ko kung wa ko kakita nimo ginagbitay na ko didto maghikog ko kuy saray akong kamot apan usa may imong sekreto bay nga wa kay kamot apan malipayon kay ka smiling kay ka gasigi pa kay kag sayaw-sayaw kanang bag-o rong sayaw unsa na ka so nagsayaw ng mag-ana-ana gani. Mo gisayaw si ana-ana still ba. Bitaw no. Ano sa may mong sekreto bay? Og among tawo nga sige sayaw-sayaw bang siya. Bay, wa man ko'y sekreto bay. Dili man ko malipayon bay. Katon lang akong buko-buko. Mo na akong ibaiis bongbong. No. Bitaw no. Ang storya makaigsunan muhatod na to that despite the fact nga naatay cross sa atong kinabuhi ang maong usa ka tawo nga putol ang iyang usa ka kamot ang iyahang personal cross may nahimo nga iyang paglaom kay wala na siya mopadayon sa iyang gilaraw nga magpakamatay. Mao day sa atong pag-ingon that indeed the Holy Cross is a pilgrimage of hope. May pahinumdom kini nato makaigsunan that if we have cross in our lives, it does not mean to say our hopelessness. If we have cross in our lives, it means to say that God is so concerned with us, that God is with us. Mga mubalik ko sa gingon ni Vaclav Havel that Christ will not explain away our sufferings, but He will fill it with His presence. Ang cross, timaan sa presensya sa Diyos. Sa Ebanghelyo nga atong nadungog karon mga kaigsunan, ang atong Ginoong Hesukristo mi-encounter siya o miayo siya og usa ka gitawag nga amang bungol, no? Nakabantay ba mo ni ana nga kung bungol mo amang yun mo? Tinuod dili. Tinuod, no? Matud pa sa usa ka magsusulat by the name of Elizabeth Borgeray, miingon siya, communication is the line of or is the lifeline of any or a relationship. Without it, the relationship will starve itself to death. Akong usbon, that communication is the lifeline of any relationship. Without it, the relationship will starve to death. Kinsa man diri nga makaingon siya nga lig-on ang ilahang relasyon bisag way communication. Kinsa man isang kamot, no? Kinsa man wa jud. Kay once that communication mawa na ang anyuhang relasyon mamatay. Mao nga kung ang banat tuas gawas, dili na mo communicate sa iyang asawa, magduda na ang iyang asawa.
Kung ang usa ka uyab makaigsunan, dili na musulat sa iyang hinigugma, magduda na murag ako gidudahan sa kung uyab kaniadto, no? Makauyab sa ning dagwaya oy, no? Dili karon nga pari na, no? Di man mi kamao anang butangan, no? Mao nga makaigsunan, matud niya relationship or communication is very important in a relationship. Nakahinumdum bitaw ko mga kaigsunan, nga naatoy managtiayon ba nga nag-away, kanira bang managtiayon nga mag-away, unsa ilang buhaton, magbinungulay dayon, dili na mag-istoryahanay. Mao bitaw makaigsunan nga dili na gani mo mag-istoryahanay, when your heart closes, your ear also closes. Always remember that at the middle of the word heart, there is the word ear, anaa ang dalunggan. Kung musira na imong kasing-kasing, automatically, ang imong dalunggan, sirado usab. Mao nga ang managtiayon nga mag-away, nagsinning hagay na sila, kay di naman sila maminaw sa usag-usa. Tinuod, dili. Managtiayon diri, tinuod, dili. Tinuod, no? Kay kung di mo musultis tinuod, karon na namong adlaw kutob, no? Simba ko, no? Anyway, makabitaw makaigsunan, but if your heart is open, ngadto sa imong hinigugma, ug ang imong dalunggan is open usab, bisan pagway pulong nga mugawas sa iyang baba, you can simply understand that person. Bisag mo ingon kaniya, unsa man tong akong gisulti? Ay na sa niyong tinud, aha? Ay, bitaw, unsa akong gisulti? So, I love you. Meaning to say that despite the fact nga walay pulong nga mugawas sa baba, apan kumuingon ang usa ka hinigugma, bisag way pulong, makasabot ka sa iyang gisulti nga miingon siya. Unsa to akong gisulti? I love you. Mao nang mingon ninyong agtinud kausab bitaw makaigsunan na usa ka babay, gwapa kaayo, nangumpisal siya dito sa pari, ug mingon siya, bindis misulti siya mga sala, o paghuman pagpumpisal gina siya pari, day, ang imong penitensya day, ampua ang Ginoo kong Hesukristo. Og miingon ang mga babay, di man ko kamao mo ampo na Father. Og miingon ang pari, sige day, sabat nako, Ginoo kong Hesukristo, Ginoo kong Hesukristo, nagabasol ako sa akong mga sala, nagabasol ako sa akong mga sala. Dili tungod kay nahigugma ako nahadlok ako maimpierno. Dili tungod kay nahadlok ako maimpierno. Tungod kay nahigugma ako kanimo labaw sa tanan. Og miingon ang babay, tinuod ka, Father? No? Lahi asag sa babayhan na. Oy, no? So, ayaw pangumpisa na to, no? So, gipasabat inon siya, iya inon tinuod. Anyway, ana atoy managtiayon, gaaway sa kung gingon ganina ba, no? Unya, ang mong bana miingon siya, miswat siya. Lutui ko og panihapon kay gigutom nako. Og ang asawa pagkabasa niya, tuod nagluto siya. Pag humagkaon sa bana, miswat siya pag-usab siyang asawa, lami aday gihapon nimo muluto, no? Bisag kanang nag-away ta, og miingon ang mga asawa, ay ko diha char-chari kay dasuko ko nimo, naglagot ko nimo. Og tuod man miswat pag-usab ang bana, kanang pukawa ko ugma sa yus buntag alas 6, kay na ako'y largas Manila, padtuon ko sa kong amo. Ug tuon man nangatulog sila, nagtapad lang gyapon sila, nagtinalik danay. Pagkaugma makaigsunan, uy, pagmatas bana, alas 10 naman, pwerteng sukuan niya, iyang gikasab-an ang iyahang asawa, iyang giyoyan, di pag-ingnan, di kang mga pukawa ko, og alas 6, buntag, nganong wa ko ni mo pukawa. Og miingon ang mga asawa, wa baka mabuang diha, tanawa ilawom sa imong unlan, na ako'y gibuswat, mata na, kay alas 6 na, no? Mao nang na-late hinuon siya, no? Mao na nga ingon ana, ang mahitabo sa mga tao nga dili abli, dili isla makikistoryahanay nga sa ato pa, communication, if it is being alienated from us, it will kill relationship. Mao nga makiigsunan ang maong amang bungol. His cross was his alienation from relating. His cross was being separated from people. His cross from the certain situation nga diin nga siya mga kaigsuunan inuntang po nga gipahilayo sa katawhan. Apan ang nakanindot mga kaigsuunan mao kini ang milagro nga nahitabo niya
Tungod kay ang mga tao wala makakita kaniya nga siya cross o lisod sa ilang kahimtang. Apan gipas-an siya sa mga tao. Gipas-an siya isip cross padulong ngadto ni Jesus. Og diin mga kaigsuunan, ang sa diha nga si Jesus nakakita kaniya, giayo siya og miingon ang Ginoo kaniya, Ephata, nga sa ato pa maabli ka. Hinaot unta makaigsunan nga sa atong bahin, in any relationship nga wa nay pagtingganay, dad-a ngadto ni Jesus, dad-a sa cross, aron sa Jesus nga moingon usab kaniya, Ephata, maabli ka. Ngadto sa inyong mga anak nga dili na maminaw kaninyo, kay once nga di na maminaw, di na san musulti og mga maayo og nindot nga butang, dad-a siya didto sa cross, aron nga si Jesus moingon kaniya, Ephata, nga maabli ka. Again, the other point of the gospel, ang milagro na hitabo tungod kay naay mga tao nga mipas-an, midala sa maong bungol, isip cross, padulong ngadto ni Jesus. Karon, ato sang gisaulog ang birthday sa mahal nga Birhen Maria. Unya, makaigsunan mangutana ta, usa may Ephata sa mahal nga Birhen Maria nga diin na abli usab siya. Kung atong tan-awon makaigsunan, during the Annunciation, sa pagpahibalo sa anghel ngadto sa mahal nga Birhen Maria, nga diin giingnan siya, paglipay Maria, kay magmabdos ka. Abe, bangutana ko ninyo, kinsa may dalaga diri nga malipay nga ingnon siya, magmabdos ka, isang kamot. Ha? Kinsa man? Mahadlok nga magmabdos, no? Tinuod dili. Na amang ang mahal nga Birhen Maria sa mensahe sa anghel, nalibog siya. Apan mga kaigsunan, pagkakita niya sa mensahe sa anghel nga kini mauni ang laraw sa Dios, na abli siya, Ephata, mauni ang plano sa Dios kanimo. Ug sa diha nga ang mahal nga Birhen Maria nakakita nini, miingon siya, yes, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Dili biyato lalim ang gihimo sa mahal nga Birhen Maria. Dili biyato lalim ang iyang gitawag nga pag-yes sa pulong sa anghel, that eventually nga siya anaa gihapon sa kalibog atong panahona. Kanong ako manggihisgutan ang mahal nga Birhen? Kay lagi karong adlaw iya hamang birthday. Mao nga makaigsunan ginaingon pa, a true friend is someone who remembers your birthday but forgets your age. Akong usbon ha? A true friend is someone who remembers your birthday but forgets your age. Dili ba? Kung naimo-ingon nimo happy birthday, hala, kahinumdum pliga si mong birthday, malipay ka, tinuod dili. Tinuod. Apan kung ino ka, pila nam day imong edad? Ay lang kung panimatan sa edad, no, kay masuko din ta pumutanon sa atong edad. But anyway, nanong ato magipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria sa iyang birthday karon. Kay ang birthday sa mahal nga Birhen Maria kanunay nga mohatod nato usab sa birthday ni Jesus. Kini ra bang magsaulog tag birthday mga kaigsunan, ang kasagaran ra bang malimtan ang inahan. Ayog kalimti that moment that you were born here on earth na ay laing tao nga involved ana. Kinsa man ninyo diri nga nag-birthday nga nakapasalamat sa ilang mama nga ilang gipakahimugso sila isang kamot. No? Tinuod ba ko nga ang mama kanunay mahikalimtan? Tinuod dili. Hoy, tinuod dili. Mura magdi tinuod, no? So buhi pa mo? Buhi pa day, no? Bitaw, no? Anyway, mga dili unta na nato hikalimtan nga inig birthday nato, pasalamat ni mama. Kay usahay ramang makaigsunan, malimtan ang inahan. Usahay makaigsunan, nakalimutan nga sa paghatag ug pagpakataw nato sa inahan, matug pa sa medical term, mingon kini, ang kasakit sa usa ka inahan nga iyang giantos is 60,000 times from an ordinary pain. Akong usbon, 60,000 times ang kasakit nini. Mo nang usa ka inahan inikataw na to, mayon gina siya, di nagig kumuusab.
kausa na lang, no? Di nagikumusab apan makaigsunan ang kasakit dili balihon sa inahan. Apan lagi ko usahay kung magpabadlong ta, usahay makalimutag unsay nahiaguman sa usa ka mama. Muna kung ang imong mama mo ingon na gani siya, day hibaw-an pa nako day udong nga ingon ani day tika, ingon ani day ka, may panggipitlok na lang tika, no? Kay ba mo kung sige pasabutan ng pitlok, no? Kay ba mo kung sige pasabot sa pitlok? Dili kay kanang gipiit ka sa ilok kanang ang pumupulong pitlok piit sa ilok, no? Wala ka mamatay tungod sa kabaho sa ilok ni mama. Apan mamatay ka kay tungod kay di nakakaginhawa, no? Mangon mo ingon imong mama, kung hibaw-an palay, may panggipitlok na lang tika. Mao nga salamat sa mahal nga Birhen Maria kay sa iya sang pagpakahimugso ni Jesus nag-agi sa cross sa kasakit kay ngano man birhen gud siya nga nanganak ni Jesus. Sakit kayo ang iyang pagpanganak ni Jesus apan wa niya panumbalinga kay ang iyang gipakanak paglaom nga iyang nakita para kanatong tanan. Mao nga sa itong pag-ingon, Holy Cross, Pilgrim of Hope, ang kasakit di ay nagianto sa inahan, kasakit nga iyang gipakahimugso alang sa atuang kaluwasan. Sa katapusan makaigsuunan, naatoy usa ka inahan nga namatyan siya anak, naligsan sa dalan. Miadto siya sa simbahan ug nangutana siya sa pari, Father, ngano man ang akong anak, Father, naligsan man sa dalan. Nganong namatay man ang akong anak, Father? Paitas pari, no? Mo bitaw ang pari nga wa siya anak aron di mapasanginlan, mo nan inapasanginlan sa kamatayon siyang anak, no? Ngano man, Father, if God himself is an omnipotent God, kung ang Ginoo, Father, gamhanan nga Dios, ngano man nga iyang gitugot nga ang akong anak maligsan ug mamatay diha sa dalan. Ang pari makaigsunan wala siya makatingog apan ang gihimos pari gidala niya ang inahan sulod sa simbahan og iyang giinan ang inahan, Madam, tan-awa, tutuki ang cross, pangutan-a ang Dios, ngano man ang iyang anak gidagmalan, gibitay, gilansang, giduslak, gipatay didto sa cross. Pangutan-a ang Dios kung diin siya ug hain siya. Ang istorya mo pahinumdum kanato nga bisan pa di ay ang sa atong kasakit, bisan pa di ay ang anak sa Dios gilansang dito sa cross, wala na magpasabot nga siya Dios lamang panahon sa atong kalipay. Dili magpasabot nga siya Dios lamang panahon sa atong kaharuhay. Apan diha mismo sa cross, the image of the cross, if we would ask God, nganong na ako'y pag-antos, tutuki ang cross o pangutan na usab ang Dios kung dahain siya o diin siya. Nga sa ato pa, sa matag higayon, nga mututok ta sa cross, may pahinumdum kanato, nga panaw, alang sa ato ang paglaom nga giubanan kita sa Dios. Manindog palihog ang tanan. Dungan kita sa pag-ampo, nagatuo ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa cross na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misakas sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagigahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya habang paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kabasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita karon sa Dios nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga tungod ni ini iyang gihatag ang bugtong niyang anak haron magpakamatay diha sa cross alang kanato. Busa mo ingon kita, Ginoo, kaluy-i kami kitang tanan. Kaluy-i kami. Alang sa simbahan nga nagapanaw dinhi sa kalibutan, nga makigbatok hangtod nga magmadaogon
ubos sa bandila sa krus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa katawhan sa matag nasod o pinulungan, nga makakaplag na sa kagawasan o kalinaw, pinaagi sa usa ka Dios nga gibayaw sa kahitasan, isip Ginoo ug manluluwas. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa tanan nga nagkinahanglan sa kaluoy o pasaylo sa Dios, nga ang krus magdasig sa pagpakigihiuli kanila ngadto kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang kanatong tanan nga mahalo nato ang timaan sa krus o gamiton kini uban ang pagtuo o pagtaho. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga intensyon sa atong fiesta sponsors, nga diha sa ilang makanunayong pagpaambit sa grasya sa Dios, madugangan ang kadasig sa pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang kanila nga nahikatulog diha ni Kristo, nga ang dugo sa iyang pagpasakit maghinlo kanila gikan sa tanang mga sala. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Mahigugmaong amahan ni ining kinabuhia ug sa sunod ang tanan namong paglaom anaa sa krus. Itugot ang among mga pangamuyo samtang nagadayig kami kanimo tungod sa imong kaluoy. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod palihog at isunod ng paghalad. Nakipili
Mga igsuon, pagampo, kamong ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagigahom sa nga tanan. Dawatan unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayegong paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kalinaw ug gugma himoa kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusan namo kanimo. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanila. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay ug mata. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagigahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw haron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagka-Dios. Apan mao'y imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usang nga sama kanamo, gisalikway sa tawo ang pagpakighigala kanimo, apan ang tawo mismo mo'y nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu haron pagsantos ni ining mga gasa, haron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, haron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini haron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo.
Haron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kadibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy-i kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Manindog panihog. Gitudluan kita sa atong Ginoong Hesu Kristo sa pagsangpit sa iyang amahan, nga ato usab nga amahan, busa malaumon ug masaligon kita nga moingon. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, halon tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo, among manunobos. Ginoong Hesu Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tan-awa ang among pagkamakasasala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta karon ang timaan sa tumalipayong panag-igsuunay, panagdait manaa kaninyo. Peace be with you. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa bangketi sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Behold the Lamb who bears our sins away, slain for us. And we remember the promise made that all who come in faith find forgiveness at the cross. So we share in this bread of life, and we drink of His sacrifice as a sign of our bonds of peace around the table of the King.
our bonds of love around the table of the King. The blood that cleanses every stain of sin shed for you. Drink and remember, he drank this cup that all may enter in to receive the life of God. So we share in this bread of life, and we drink of his sacrifice as a sign of our bonds of praise around the table of the King. So with thankfulness and faith we rise to respond and to remember our call to follow in the steps of Christ as his body here on earth, as we share in his suffering. We proclaim Christ will come again, and will join in the feast of heaven around the table of the King. Electric fan dong. Singot kay Padala. Sing its songs ang sa Pinoy, kamitan sa langit, ang mukhaan sa iyong mundo, may kinabuhin tayo. Si Jesus ang ating kapanawan, ating kaluwasan, ang mundo sa iyong dugo. Mabuhay siya sa tayo, makawit ang lipay mag-iusap sa pagsahulog, anihin Eucharistia, kapatibong kanintanan sa upan, sa kakatawan na iusan, upan ni Maria. Magampo kita. Ho Ginoo, ang imong pulong ug imong sakramento, naghatag ka namo sa kalanon ug sa kinabuhi. Kining grasya sa imong anak, magpaambit unta ka namo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihug manglingkod. Holy Cross Parish announces as of September 8, 2024. Aduna gihapon kitay second collection karon atong igahin sa Catechetical Month. Ana kita karon
sa atong ikaapat nga misa nobina alang sa kapistahan sa kadaugan sa Santa Cruz. O nga atong nobina misa, human sa alas 6 nga misa karong adlaw Domingo, aduna kitay agape, ana diha atubangan sa atong simbahan. So, among giawhag ang tanang mga mandated organization, area coordinators, chapel leaders, nya chapel officers to bring a food to share. Again, human sa alas 6 sa gabi nga misa natay program atubangan sa simbahan, unya mag-agapi kita. Karong September 13, Friday, Bisperas, human gayud sa alas 5 nga santos nga misa, isunod dayon ang ato ang prosesyon. Sa September 14, Sabado, Fiesta Day, pagasaulugon sa alas 10 sa buntag ang ato ang Pontifical Mass nga panguluhan sa atong Arsobispo sa Sugbo, si Archbishop Jose Espalma Didi. Ug sa dili pa ang atong Pontifical Mass, adunay pagkahimuon nga groundbreaking alang sa atong mga proyekto diha sa Loyo. Ug sa pagka-alas 5 sa hapon, aduna usab kitay santos nga misa. Mudawat gihapon kita sa buot mo paambit sa ilang mga grasya pinansyal, isip mga co-celebrant sponsor o co-sponsor alang sa atong mga umaabot nga piyesta. Palihog lang pagduol sa atong opisina. Atong pasalamatan ang ato ang altar decoration in charge, si Miss Eliza May Cañete and family with Area 7 Chapels nga gilangkuban sa Granada, Greenbelt, Kalubihan Kiyot, Upper Yati, Beltran, View Hills ug Lantawan. Ugma sa atong ikalima nga adlaw nga misa nobina, atong pilgrims nagagikan sa Santo Niño Reflexology, Catholic Women's League, Migrants Families, and Barangay Kiyot Council and Office Staff, Tanods and Police, Barangay Kiyot Senior Citizen, Kiyot Senior San Roque Chapel with Area 5 Chapels, Bacalso Compound, Bugo, Bugoville, Gutchan Subdivision, Idyang, Lower Ginis, Kida, Suran, and Kiyot Proper. Atong choir ugma, ang Rock of Ages, atong mass sponsor ugma, silang Brian and Juliet Girard and family with Barangay Kiyot Council and staff, and Senior San Roque Chapel, Kiyot Proper officers. Atong mass presider ugma, si Reverend Father Heriberto B. Sorbano Jr. Ning bahina ato sang pasalamatan ang atong mga igsunan nga mihatag sa ilang oras katakos og bahandi aron magmalampuson ang atong ikaupat nga adlaw nga misa nobina. So ang ato ang mga pilgrims nagikan sa World Apostolate of Fatima, lay adorers of the Crucified Jesus Community, Parish Caritas, Area 4 Chapels, Abellanosa Compound, Ixoville, Kabulacan, Kauswagan, Lower Kauswagan, Villa Sakati, Lower Sakati, and Santo Niño Community. Atong choir from World Apostolate of Fatima, atong cantor of the Psalm, atong mga lectors, atong bag collectors, ato ang extra ministers of Holy Communion, ang ato ang Ministry of Altar Servers, ato ang mass sponsor karong hapuna, Mrs. Marcy Dichosa and family. Taganod silang masipang pakpak pasalamat. Ato sang pasalamatan ang ato ang ni-sponsor sa silver electroplating sa atong Parish Chalice through by CQA, through Engineer and Mrs. Armistice Gascon. Ato sang pasalamatan ato igsuon nga nag-birthday karon, siya in charge ani ato ang church air ventilation, repainting, improvements og kaning sa atong side altar, si Brother Jeffrey Daclan. Taganod silang masibang pakpak pasalamat. Ato sang pasalamatan ang ato ang mass presider karong hapuna nga naingon siya, the greatest symbol of love is not the heart but the cross. The heart can stop beating, but the man on the cross will never stop loving us. Ningon naghatag pa siya mga phrases. God's love for us is not a love that always exempts us from trials, but rather a love that sees us through trials. So sa ato ang pagpanaw, uban sa krus, atong tutukan ang krus. Panaw sa atong paglaom, nga giubanan kita sa Dios. So diha sa krus, anaa si Kristo, uban kanato. Kanunay ato ang mass presider karong hapuna,
ang member of the team of pastors sa Santo Rosario Parish, Cebu City, Reverend Father Roland Angel Anthony Torres, taga natong masipang pakpak. Pasalamat. Palihog manindog, before nato dawato ng katapusang panalangin, musinggit kita sa makatulo ug makusog. Viva Santa Cruz! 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 Ang ginumanakan ninyo. Manalangin ka ninyo ang Diyos nga makagagahom sa nga tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dada ninyo po iyang gugmagkalinaw ni Kristo. Ang anghel sa Ginoo may pahibalo kang Maria. Nanampun siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matungad ang kading kanako sumala sa imong pulong. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ug ang pulong nahimong tao. Ug mipiyod siyawan kanato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami nga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Sa masawad ni Hesus Kristo. Magampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami, Ginoo. Ipabanaw sa among mga kalag. Aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo, imong anak. Tungod sa iyang kasakit ug kamatayon sa krus, madala ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.